Philippine Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mungkining sa kalalaki nga taga Davao City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Eric. Bay, nausap mo kaniya. Dali mong ka. Bay, padung diri mong crush. Ha? Kita ko. Nasa darian. Mao ba? Unya bay, unsa man? Guwapo ba ko bay, ha? Di ba hagad ako naong bay? Ha? Tanong sa tanong. Wapo ni mo ha? Kiss mo, bay. Biduwa ga. Ibu ka na ko ni mo. Ang gaway. Oh, ano bay? Naano siya bay? Oh. Hello ma'am. Welcome back. How are you? Ay, what's your order, ma'am? Ikaw good, sir? As usual, sir. Chicken with fries. Pero dili lang spicy, ha? Okay. Uy, nganong di naman, ma'am? Wa na ba spicy mong life? Kay akong mulipan. Yabag. Kang lola na, oy. Dili ko mukhaon. Okay, ma'am. Kanira? Yes, sir. Oh, bayan, no? Kasmaling ba siya kung apo? Way kapoy duty dong. Sagot taon na kapoyon. Nakita na siya sa iyong soki nga crush niya. Oh, mau ba? Unya, unsa man dong, ha? Nilihok na ka. Unsaan paglihok ka nga turpe man na. Paghilom ko dila ni. Nihunat pagani ko. Kau no? Pasag din ang maguwang ni Buday na ni. Usaon nga wa man na siya maliwat na ko, God. Wa maliwat sa mo pagkahimabay, lo? Dili sad. Himabay ko sa una, pero naiusa ka babay nga nakapausap yun ako. Natarong ko. Mao nang tarong na kay ko sa inyong lula. Sa wa pa siya mawa ni kalibutan na. Ingon anak palang unta ko pareha ni mulo, no? Ambot bitaw lo, mausap magid akong liho kung siya nang akong katubang. Gusto kong makaila ng bataan. Ipailaw niya ko, ana, ha? Ha? Makikila-ila ka na ko, sir? O, day. Kayo saon. Di ba't makahimo ang pangutana nga kung apo sa imong mga angkod? Unyado kay na kayo ning nakagusto ni mo. Lo, uy. Bitaw. Okay, sige. Marie, muna akong pangalan. Kuan, Eric, deko, Ma'am Marie. Ma'am, pwede og... Pwede ba ko na siya mga iyos mong number, day? Kay gusto ba siyang makigamigan ni mo, una ka niya panguyabay. Lulo ba? Ka-cute ni mo, lo, uy. Eric, pasalamat kasi mong lolo. Diara ko number, Salamat, ma'am. Sige na mag-text-text ni mo rin. O bay, amiga na gaya ni. Murag ay dugay na kayo ming kaila bay, kay daghan na kayo mag-istoryahan bay. Magkasinabot gid mi. Yawa ko rin mo bay. Sa ato ba, di na kaginahanglan nga maghuwat niya kung mo ari ba? Kay mag-text-text sa mga mo. O bay, ganahan gigay ko niya bay. Maong, di yun na ako ni palabyon pa bay. Panguyaban yun ako siya bay. Nakaisog na gid ka, ha? Nakikita na gid ka?
Medyo nagka-close-close na mong guta. Tungod sa pagsige na tong text-text. Maong na ako'y kaisog ron nga makikita nimo. Nga naman day unta. Unsa day unta ituyo ni mo na ako, Eric? Kuan Marie, kining... kuan ba? Huy! Ano ka, uy? Ipaningot pag kag maayo diha. Ay... Marie, pwede ba ko manguyab nimo? Nakagusto gigay ko nimo, Marie. Unang kita pa lang din ako nimo, wa na ka mawa sa kuna-una. Maong sige kog atang-atang nga, mubalik yun ka. Huwag ka nang mag-standby ka sa tindahan. Malipay kay ko. Malipay ko ug makumpletong akong adlaw basta makakita ako nimo. Eric, kuan. Dili ko sure if andam na ba ko ang butanga. Sa tinuod lang, ganahan sa kunimo pero dili pa manggugutugtan sa kong lula nga mag-uyab-uyab kod. Sorry ha. Mao ba? Sige lang. Magpaabot ko kung kanusta ka anda, Marie. Kana kung okay rin mo. Pwede ba, Marie? Okay, sige. Ikaw bahala, Eric. Kana kun makalaho tay kag paabot. Tinuda na ini nga akong tinguha ni mo, Marie. Maong andam kong magpaabot, bisag unsa pa na kadugay. Murag, nagkalaom na gid mo ni Maridong, no? Olo, naibaw man mi nga parehas mi og feelings lo sa usa-usa. Ang ako na lang gihuwat nga tugta na siya sa iyang lula nga maguyab-uyab na siya. Ay, sus. Kung sa bagod in taon ng lula niya, mura wa magkaagig pagkabatanon. Unsaon taman lo, mao man say gusto sa iyang lula. Kung magkato bangon niya mo yan ang iyang apuhan, ako niya lang tabagan nga dili niya angay didan ang iyang apo. Sige lang, Loy. Andam sa kong magpaabot ni Marie. Ang pangutan na, hangtod ka abang ka magpaabot. Naka-decide ako. Ngaon sa man? Nga ipaila-ila natin ka ni Lola. Tinod? Pero, pasidan-an natin kang daan, ha? Kung unsa may isulti ni Lola, ipalusot lang sa pikas dunggan. Kay grabe siya kabiters mga lalaki ko. Ha? Sige. Balante ka. Ha? Nga naman, Lo. Aron makasiguro ko ga. Makapadili pod kasi mong kaugalingon. Pero ay kabala ka po. Sa gawas naman ko. Maminaw na ko ninyo. O di ba ko magpakita? Okay, Lo. Ikaw di ay ang nanguyab sa akong apo? Oo. Diretsohon na lang tika ha. Unsa man ko ni imong tuyo sa akong apo. Kay kamura bang mga lalaki, no? Imposible kayo kung wa mo giapas sa babae. Ikaw unsa man? Wa manang. Wa man di ay. Unya nga nung manguyab pa man ka, ha? Pasag di ko mari. Ayaw kong buti. Dili ko musugot nga mapariha ka na ako nga mapunta ka sa sayop nga lalaki. Nang, wa ko mahibaw kung unsay kaagi nimo sa mga lalaki. Maong ingon anak ka kabiter. Pero, gipadako kong tarong sa akong lolo. Sige siya og pahinumdum nako nga
di gyud magbinuang sa mga babae. Maong ipasalig na ko nimo nga wa masayop si Marie kung iya kong sugton. Noon, tanaw na ko murag buutan man ka. Pero kinahanglang makailaon ako sa imong lulo. Makaila ko og mga klases lalaki nga tarong og dili. Sa tinuod lang, naaman siya sa gawas. Ako siyang pasudlon, ha? Ay, ikaw, uy, Tempa. Rogelio? Lolita? Ikaw na? Uy, kumusta? Dugay na kayo kung nagsigi pangita ni mo. Ni Arab de ka na po yun din, ha? Imo din apo si Marie? Buhi ko. Buhi ka pa di ay, ha? Habi ba na kong patay ka na? Ayaw sa kong ingdaan na, day. Di ko mo sugot nga mamatay lang nga. Wa, makakita ni mo pagbalik. O nga, di ko makapangayo pasaylo ni mo. Wa na ko magkinahanglan pa ang pagpangayo ni mo pasaylo, Rogelio. Ikaw mo hinungdan nga nung wa na ko'y salig sa mga lalaki. Lo, siya di mong gipasabot lo nga mahal kay nimo. Unsay mahal kaayo, ha? Dong, Eric. Siya mo hinungdan nga nung natarong ko. Kay sukad masukad. Wa mawag akong gugba ni Lolita. Nagkauyab mo sa una la? Sobra mas uyab. Medyo udon man ang tagali. Pero nakasya siya. Maoy hinungdan nga nagbuwag me. Day. Gimahayan to na kong maayo, day. Pasiluan ako, day Lolita. Mahal gihapon kayo, tika. Pasayloan na lang nala, uy. Di ba la? Ningon man ka ato nga ang hinungdan sa imong kabiter kay tungod sa sobra nimong pagmahal atong tawhana? Mahal pa man sa day kaniya la. Hatake na lang nag-chance. Badiha! Ganahan sa kada. Aron makalugar mo si Eric. Sige na, good Lolita. Day. Iwasun na to nga tong naputol na gugma. Nagyog ka magbinoang, ha? Pantay ka lang yun. Di nagyod, di na. Bitaw. Sige, good. Yes! So, kita na, ani. Okay naman si Lola. Okay na sad ko. So, kita na? Ha? Yes, Eric. Kita na. Yes! Woo! I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that? Gamay ragide kayo ang kalibutan. Mag-abutay ragide ang tanan. Ugwa ko magdahom nga ang babae nga gipangandoy ragid nako sa una. Karon, ako nang asawa. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin.